Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ni aligi ka, Obre. Hala no? Nalimot ka nga nagsabot man ta nga magdungan tagpangitag trabaho? Hello Lola Dolor! Hello, shampoo! Lala sa doy. Ay, pag-amping mong duha. Mag-ampo ko nga, makakita dayon mo trabaho. Mga play mi Lola, kay samtang bakasyon pa ba? Sige na, tanagap ito. Makasud kitag trabaho, Obre. Makasud lagi ka. Huwag kay salig sa imong ka-bright. Bright, lagi unya. Kining akong dagway. Laban lang, agapito! Laban lang! Bitaw agapito. Laban! Laban bisag way kontra. Adto na milala. Balik ako dayon kung dili ko madawat. Wah! Dada mamasang! Oh, nga no? Wah! Nanangita og bago Bagong ligo? Virgin! Na, wapay ni-apply nga bago. Papilian lang siya sa mga babae nga nasa aquarium. O, dito naman siya mamasang! Pero, wawan siya napilian kay Paulit man ko no. Mga... mga tangan ko nagdagway. Mo na itong problema din is club, bayot. Pag yun ni-apply nga bago, presko, kanang virgin. Ay, pangita mamasang! Oy! Pag-post diya sa gawas, pag-post. Ano? Isugo ko ni mo, bayot. Wa man, sa sa bangko. Kumusta? Nadawat ka agapito? Wa lagi. Ulian lang ko, Obre, ay. Oh, sige. Kuyo ka na ko pa uli. Oh, good. Ngano di ay? Wa po di ay ka. Wa sa di ka madawat. Nadawat unta pero ato mo ko i-assign sa layo, good. Dili ko gustong malayo ko nimo agapito. Awi, meow, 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 meow. Paghilom oy iring. Ugawas ko din eh. Wa mo'y mahatag na ko nga babae. Mga biis na mo. Bangag sa ilong. Sorry na kayo, sir. Sama ko nga wa mo ko din hiyang imong gusto, good. Hindi na kinuon kay kag namayot ka di ay. Sorry, sir. Kabatiin ninyong klab. Bati kayo. Ipasira ko ni. Usa ko tao. Uy, bisa di ka, sir. Ayaw pangutana. Basta ipasira ko ng establishmento ninyo. Hilasa gud niya. Naa pa siya? Why, ambot-ambot. Kinibarog naman to mamasang yang akong gibiyaan. Oo. Akong gawason, be. Hilasa Ako'y ba magigsulti ito? niya. Hilasa nuroy ko da. Kinsa siya nga mo ingon nga pasirad aning club. Ahay, pagkalaay. Apo, ikaw na lang naabot. Ay, butang ka, Dolor. Murag doon ay ungok na kasud ining bago namang payaga. Kabati ko lala. Aw! Ikaw na, Apo. Nganong wa man kay reply, ha? Gikapoy ko lala, gikapoy ko. Ay nganong mang nangal sa kagbugat. Sambog ata nga, wa man ko'y nasudlan nga trabaho. Aw! Alam na. Alams nga unsa. Nga dili gid ko madawat. Basta dunay mechanics nga with pleasing personality. Buah! Dapa man. Hasta apply og trabaho lala. Dunay mechanics? Unsa man ni? Contest? Speaking of contest, Apo. Ay, may maayo kong mo-apple kag singing contest. Ikay tag-iya din eh. Dili, sinaligan ra. Mamasang ko din eh. Mamasa ha? Usay Nganong mitutok man kada kog maayo? Nakaminos ka? Ka-stricta ba?
Bisay. Bangag sa ilong. Abi mo, ang ngayon ka mamahimong mamasang kay purma pa lang si mong lawas. Mura lang ka ng... kanindot pangasaon. Lamiin pangasaon. Bugal-bugalon man ka. Bulag-bulagon. Men! Pagawas mo! Okay, kano mamasang? Kano mamasang? Uy, baya. Kinsa sila? Mga men! Mga bouncer din sa club. Bag-o pa na sila nakagawa sa presuhan. Dagkong lawas pero dagko sagtiyan. Unsa mo day ha? Bisay. Bangag sa ilong. Bago pang nakagawa sa prisuhan. Di ka lang ba mangutanan ako kung kinsa ko o diin ko gikan? Ha, mamasang? Pangutan na rin ko. Question me. Pangutan ako. Di kagikan. Pagkabata. Ha? Way lami. Gikan sa kong pagkabata na kasuod na ko sa prisuhan. Ani pa lang ko, ani. Tanawa ko. Ani pa lang ko. Abi mo ako'y gawas-gawas. Kahit nanindam ako dito pagkaon sa mga piniriso. Ninda ko. Dili ko interesado. Men! Tabangin ninyo siya uguyod pa ingon sa gawas ining club. Kung magmagahi, dapati. Kulatahag maayo. Kanang dili na makailag kinsa siya. Ila'y kiniskisan, aping pinintalan. Sapatos pinatin, tubuhok pinaolbo. Sinina mo buka, ayaw mo ragsako. Abi na ko siyag maestra. Hoy, tindiragloy Oh, sad mo ba? Husto na! Surrender ako! Stop! Arnold Bustamante, tabang! Kadiyot! Ayog patabang ni Arnold Bustamante. Boy Maxoy, tabang! Ayaw! O, sana? Kamu ba na unsa mo dito? O, sana? Kumidyanti ko! Nakita na nimo ang imong gipangita. Di kumidyahan raman mo na ako. Yan sa maninuod man dayon mo. Agoy, kita sa kong kugong-kugong. Di na ko gusto makakita sa imong naw nga mo anhi ka sa club, ha? Nagasabot! Kadiyot. Unyag bubalik ko kay gigirahan man ko nimo. Ay, aksyon kong likay abtan gyapon na. Aguray. Usbi pikas. Sa pikas aping aron sa ingon patas ang kasakit. Usbi pa. Uy, masabtik to na. Kalitan ko, igo ko. Aguray. Yan sa man ka, uy, mamasang binuang naman itong ako, uy. Gilaay ka nag-apply og trabaho? Oo, bre. Ikaw ba? Ayog surrender dayon, good. Laban lang, good. Sige, taglaban. Watay kontra. Ayaw lagi surrender. Dili pa man mo swerte. Mataymingan di ka swerte niya, madawat ka o nintot kayo. Nga ikaw, bre. Dili babalakan ako. Ang tinuod, tulo na ka kumpanya nga akong gi-applyan og pulos ko na dawat. Tulo? Pero dili ko ganahan agapito kay Kay? dili man ta magkauban, good. Hala, no? Lami pamation, ana. Oy, obre, kalami. Biyan ang pamation. Lagi. Maunay tinuod agapito. Sus. Ambot ba? Murag mingahon man ko nimo kun dili ti ka makita usa lang ka adlaw. Para na ko murag usa na ka tuig. Sus, aguroy. Kalami. Sa man agapito nakapractice na ka? Na-practice na nimog mayo ang imong kantahan? Oh, lala Dolor, mana? Oh, very good. Tarong nga yung kanta, apaw. Aron makataog ka og makakwarta ka. Ladies and gentlemen,
ang katapusan nga contestant, waylain kundili ang atong silingan na dinhi sa atong dapit. Sugato na to sa masipang pakpak, si Agapito Pakibot! Hello, Mike. 1, 2, 3. Check, Mike. Hello, Mike. Katay! Paghuwat lang god mo. Igo na ba mong nananaw, ha? Ina, paghuwat mo, kanta lagi ko. Sa landong, sa langit, ang bulan, mahaya. Bituon, nagbanwag, sa mangit-ngit na kagabion. Pangandoy, nindughan, nga dili mo hingayran. Pinangga, ayaw pagla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!